to na ibawah, cover bawah. Ay mutuan sa cover bawah hati mga ulama na sugal bag apakakakapir apiya gayon na yun lang mataw agi na pakakakapiraya. Ibarat na mele nga sudah to sumusujud ko karos. Mele nga sudah to sumusujud sa barada. Mitir udah to sukasil mayang na haram. Kelak laro pakakakapir. Ginang buti gunabi kepakai apagato ni sudah to. Okay. Minggal lebag sa karibatan na tigo sabala pagtawa miya kaper sudah to. Tigo sabala pagtawa daki makaper. Kana mo to ko for bawah. Api ad na daliliran. Basta ada pagayon na yun niya. Gila mo to galubog na pakakakaper. Kana mo to ko for bawah. Adi ka pagaya iya to si ikuda to. Naipandapat ka. Sa iko matag mga subha. Hatigiran na giyan na miya kaper din sudah to. Enong tanagi ang to ada to mismo na ad na daliliran sa hadith. Agi mo to din yang galubugan na gapa ka. Lagi da ngaya bibit. Di ka pake sumpata o kuno tantano sa gobyerno. Bada dalilian Angay no ka kaper. Bamiya kaper su nabi. Okay pake pisto yang mga Quraysh ko sulhul Hudaybiyah. Lagi da na angay no ka pero amiya kaper. Na ino ka pugatoy bagyan ni panduan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na api apa nati mga ulama. Makarayag apiura minggalubag sa pakakakaper. Na pagilay sumaslaha. O pamakagagagatan wa bunong tanong. Ang kasabi ko kada to yan. Ada aba mapunggulaw la mas malaak marata. Na pingalubag ang tanong. Amay kabagkasabapay sa mas malaak kapakada da panas. Na di ka na punggalubagan. Lagi dia miulaw la Syria. Anto na sabab kaya pulang-pulang ang mga tao sa Syria. At tama ni man to na pagpulang siran din. Asabab ko kaya praliran. Kanaba adi na punipin sa kay Bashar al-Assad. Da kasi Bashar al-Assad na miyakala na si anong sa dia simbo niya sa Ali radhiyallahu anhu. Musyrik ka mga. Da buong pagkabubaya. Ugaid na kagi di kagaga. Ubong pag-awa. Kaaya kaulaw na mas malak karibatan. Na ini pananawago mga ulama tanong mga salafi. Adi ka no kudale. Kaharam. Di kapagay. Na ini pananawago mga ulama ang mga ahlul bidah na gidi kardawi. Ajihad na naman na. Ato kano. Anto na imiyaw na man to. Pagkapulang siya rin tamani man to. Na ikala adu sa kardawi may kay sa katanirano ng mga rugiranan. Apya katuguyan sa Syria. Lagi da Libya, lagi da Iraq. Ay pandapati sa ngayon maulaw ni man to. Na upamaga sumangat sa Saudi. Na may to buwa karibat iking Salman na may purong-purong siya na sa imamu, nagusiran may payapayaw. At tigiran na mudahara, rally. Niya binasa mambuang ngayon niya Saudi. Nagyan na ni kabaya ang mga ahlul bidah. Akang binasa. Doon na bayang kabaya sa ngayon niya liya urupa. Inong taso kang binasa. Natigiran na gaya simbag ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pumbinasa niya sa ingad. Pumbinasa niya sa pagtaw. Pumbinasa niya sa agama Allah subhanahu wa ta'ala. Agina ni sabab pasalo nga namuri na disiran nakikasapato Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi dumiyaw na kaya pangjetan ulo. Nagina disebut ng mga tao. Ang inya kapadalimiran ko biya kalala piligro. Ay kudugirang unara ka dyan.